coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Mga minahal, ato ipadayon ang ato ang pag-ampo alang sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTN, sa mga naghalad sa ilahang mga pamisa, love offerings, ug mga prayerful intentions alang sa kalampusan nga pagpadayon nining maong apostolado. Iampo usab nato ang tanang nangamatay, ang tanan nga naningkamot nga makasurvive decently gikan niining maong pandemic. Ug ibaya usab nato sa kalangitan ang katuyuan sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlawng natawhan ug anniversaries karong bulana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Sayod kita sa ato ang kakulang sa kahingpitan. Busa hangyoon ta ang Dios nga kita iyang hinluan aron mahimong andam nga mosalmot niining balaang panagtigon. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Nagpasalamat
Magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna nga mong mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo, ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanahamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya, maingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, ug tumana kini, aron kamo magpabiling buhi, ug makasulod, ug makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Diyos sa inyong katigulangan. Ayaw dungagi ni kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumanagayod ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Diyos. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod, moingon sila, sa walay duha-duha, ang katawhan ni ining dakong nasod, maalamon ug masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan, kansang Dios duol kaayo ni ini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato, sa dihang musangpit kita kaniya. Ug unsa mang nasura nga gamhanan nga may mga balaod ug mga tulumanon nga matarong, ingon niining tanang balaod nga gihatag ko kaninyo niining adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuoran, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasulti ug dautan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isikatawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan,
sidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga, dili gayud masamok. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata nga magpausanon ang pulong nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing, kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong mga kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunua, tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuhuan, mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod. Ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Ug namatikda nila nga may mga tinun-an si Hesus nga nangaon nga hugaw ug gamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao.
Kaya ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo, kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado, kun dili pa kini kahugasan. May daghan pang mga sugo ang ilang nadawat og gituman, ingon pananglit sa hustong paagi sa paghuga sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa, nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo o pagbinuang. Kining tanan nagagikan sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Mga minahal, dihay usa ka pamilya nga gikan nanimba. Reliyoso kaayo ang mga haligi sa maong pamilya, ang amahan o ginahan, tungod kay aktibo sila sa simbahan. Human sa misa, nangadto sila sa usa ka restaurant alang sa usa ka salo-salo. Ug samtang nagbiyahe sila, nagsugod dayon og padayag sa iyang gibati ang amahan nga mao'y nag-drive sa sakyanan. Matud pa niya, kaway klaro atong waliha, gatuyok-tuyok man. Unya, ang pare pod, sige sag pangayo og second collection. Madugay, mahurot, atong bahino na lang daan ang atong ihugs kolekta, kay magsigig pangayo og second collection, ambot para asa na. Ambot lang, kung sinakaon niya, magigsulang nga murag, nagsugod dito iyang sapot. Nga samtang nag-drive, masuko siya, maobertikan siya, purti niyang makalitok og mga pulo nga kanang dili maayong isulti sa publiko kung maabdan siya sa red light. Nagsapot-sapot na gid siya. Pila ra istorya naabot sa restaurant, nya pag-abot na sa ilang gi-order nga lamian nga pagkaon, ang maong amahan gyapon mo'y nangulo sa pag-ampo. This time very reverently. Bless us, O Lord. Nindot ta kay pag-ampo. Human ni ana makigsunan ang magulang ng utana. Siya, Dad, tinuod nang giingon ni mo, Dad, nga ang Ginoo makadungog sa tanan natong gisulti? And yes, that's true. So nakadungog siya sa imuhang gipanulti ganiha, samtang gapadong ta dinhi. Gikan sa misa. Pero naiging ang amahan niya, nagpanuko pagtubag, pero miangkon nga, nakadungog siya ato. Nga nakadungog po siya ning imong pag-ampo, Dad, nga nindot kaayo. Siya, kadungog yun. O ang bata maingon, Dad,
asa ka ang gituhuan sa Ginoo ato? Ang imong yaw-yaw kaganiha o ang imong pag-ampo bag-o lang? Mga minahal, ang liturhiya sa pulong sa atong panagtigom karon naghatag og dakong gibugaton sa kamatuoran nga ang matuod nga pagtuman sa mga Diosnong kasuguan dinasig lamang sa lunsay nga paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig kaingon. Ang tuyo sa mga tradisyon sa atong relihiyon mao ang pag-agak sa mga magtotoo sa paggamit sa external religious exercises and rituals aron pag-umol sa atong kasing-kasing sa pagpaninguha, maingon tangpo nga, sa internal spiritual purity nga maoy maghimo kanato nga mabinantayon sa ato ang mga kaakuhan ngadto sa Dios ug sa ato ang isig kaingon. Mao na makigsuonan nga kini maghatod kanato sa unang punto sa atong pamalandong nining atong panagtigom karon. First point, the Lord abhorred hypocrisy because it uses the veneer of sanctimonious public piety to conceal the canker of covert private depravity. Please find time to pray over Isaiah chapter 1 verses 13 to 17. Tungod og tinukmod mga kaigsuonan sa nahisalaag, misguided nga kasibot sa mga Pariseo o sa mga iskriba sa pagpatuman sa tanan, pagpatuman sa tanan nga mga tulumanon sa paghinlo nga gibaod sa karaang tugon exclusively unta ra gyud sa mga pari. Tungod ni anang ilahang misguided zeal to implement to all people sa mga butang nga gipangayo ra unta gikan sa mga kaparian, gitudlo sa mga Pariseo o sa mga iskriba ang hyper observance of 613 onerous and man-made precepts and prohibitions. Maon na ilang gitudlo nya gawas pa ana nakaparat kay gitudlo na nila as having the same binding effect as the divine law. Tungod ni ana mga kaigsuonan, nahimo silang mapahitason, himantayon, o hinawayon nga mga religious elite who substituted their theatrical religious formalism for central religious obligations and circumvented the wholehearted fulfillment of the essential requirements of religion by complying to a bare minimum with the trivial demands of legalism. Karon makasabot na tama kay igsuonan ngano nga gikasilagan gyud sa Dios ang pagpakaaron ingnon. Why? Kay ang pagpakaron ingnon mga kaigsuonan nagpahimulos sa tinuhuan, lagda ug pagsimba sa relihiyon aron pagtuboy sa kaugalingon ug aron pagtago sa tinaguan nga pagkabaklag sa kinauyukan sa tao. The inner rot of the human person. So di lang tamo tan-aw sa mga Pariseo o sa mga iskriba lamang atong tan-awon karon ang atong kaugalingon. Tig pakaron ingnon kita kun atong pantunon ang uban
ginamit ang mga sumbanan o mga sukaranan, standards, nga kita mismo sa tago, secretly, nagdumili sa pagsagop. Ug kung pagkadak-an nato ang ostentatious display of appearances, samtang atong gibaliwala ang inner values. Mahiagom gayud kita sa panghimaraot sa Ginoo. Kung tungod sa atong pagkadili matinud-anon, kung tungod sa atong pagka-aron ingnon, isalikway na hinuon sa uban ang pagtuo nga atong giluwatan. No wonder, my dear friends, the Lord really hated hypocrisy. Kay mamiligro ang kamatuoran. Kita nga hinimbahon kintahay, ang kamatuoran nga atong gidala, mamiligro. Kung ato ang paundayunan ang pagpakaaron ingnon. Kaya magtanaw na to, imbis mo dawat sa atong gisulti, bahalag di tason-on nila, bali. Ludoon pa sila magtanaw na to, niya hastang husto nga atong gisulti nga to kanila mahitungod sa Ginoo, di pod nila dawaton. No wonder, while Jesus walked this earth, no group of people managed to deeply trouble him except the group of the hypocrites. He was most gentle. He was most kind. He was most tolerant and understanding and forgiving. But when it came to hypocrites, he reserved the fiercest criticisms against them. So haron di ta mahiagom ni ana atong tanaw atong kagalingan, Lord, in town tabangi ko nga di ko maanad sa pagpakaron ingnon. Hagit ni natong tanan, especially for us, kami nga niya dinhi on the side of the worshiping environment. Kami nga mga pari o mga reliyoso. Nga naman, it's so easy to be hypocritical given our stature here in the Philippines. We can always hide behind our sacred vestments, our sacred duties, and our sacred titles. We can make public vows only to break them in secret. Hagit ni natong tanan, haron dili manghimaraot ang Dios kanato. Ikaduhang punto sa atong pamalandong karon. The Lord's repugnance towards hypocrisy was tinged with compassionate sorrow for insensible humanity. Please find time to pray over the letter to the Hebrews, chapter 4, verse 15. Mga minahal, atong hinumduman nga si Jesus, ang atong Ginoo, isip bugtong otoridad sa hustong paghubad sa balaod sa karaang tugon, Old Testament, nagpadayag sa iyang mapintas nga pagbadlong sa mga Pariseo o sa mga iskriba. Dili tungod kay gusto siyang magbinangis ngadto kanila. No, dili na mo'y purpose niya. Kundili, aron pagsumpo sa lances, sa bakak sa yawa, nga gustong patuyangan ang peripheral matters to take center stage so as to distract believers from their mission of becoming a shining city on a hill. Karuhon taniha, he hated hypocrisy. Pero wa jud gingos Biblia nga he hated the hypocrites. He hated the sin, but he tried to win over the sinner. Maingon tang punga. Mga minahal, buot sa Ginoo nga atong isalikway, tungod niya na, buot sa Ginoo nga atong isalikway ang mga pagtulunan, ang mga tulumanon, ilabi na kun kini makabalda, makapugong sa paglambo sa kahiusahan sa katilingban. Kay kining maong mga pagtulunan nga nakabalda, mao man ni maghatod kanato sa pagsangyaw sa matuod, sa kamatuoran sa atoang pagtuo, diha sa pulong lamang. Apan, nagbaliwala, nagdeny niini
Ilabi na sa powerful, transformative power ni ini diha sa ato ang mga hiwing binuhatan. Unsa ito makuha nga pagtulunan ining tanan? Mas interesado ang Ginoo sa kahimtang sa atong kasing-kasing kaysa atong pamustura. Nganuman, alang sa mga Hebreyo makaigsuonan, kay Hebrew man tong atong Ginoo, alang sa mga Hebreyo, the heart is the inner core of the person, the seat, the throne of learning and feeling, and whose purity is constitutive of spiritual cleanness. So inana ka bililhon sa Ginoo ang kahimtang sa atong kasing-kasing kaysa appearances. By means of pithy, pungent aphorisms, gitino sa Ginoo nga ang makahugaw sa kasing-kasing sa tao mao lamang ang mugula gikan kanato. Ug unsa man na siya? Mga yawanon nga buhat, mga daotang tinguha, ug mga makauulaw nga bisyo. Kabantay mo makaigsuonan sa kasanatian natong tawhanon, unsay kasagaran itambag sa mga cardiologist kung ang mga pasyente nila magpatambag nila after ma-check up o after makita nga naay problem with cardiovascular health. Kasagaran ang itambag dis mga doktor, careful with what you put into your mouth. Dili ba? Careful sa imong kaunon. Haron, maayo, maulian, matabangan ang heart health. Lahi sa mga doktor sa medisina makaigsuonan ang gitambag sa atong Ginoo karon. Kaya ang atong Ginoo karon nagtambag sa iyahang mga sumusunod nga nagpausisa sa ilang kasing-kasing ngadto kaniya karon. Nga bantayan Hinoo nato unsa ang mugula gikan sa atong baba. Kaya ang mugula sa atong baba nagpadayag sa ato ang heart health, spiritual heart health. My dear friends, please don't get me wrong. The Lord is not rejecting, is not abrogating religious practices, precepts, and prohibitions. Dili na mao yang katuyuan. Ang iyang ipadayag kanato karon mao kini. We use this to achieve internal purity, not to hide our internal defilement. Mao na mga minahal nga ang mga ginadili o ang mga gitugot sa ato ang relihiyon, makatabang ni siya, mahinungdano ni siya sa pag-umol sa atong kasing-kasing, sa pagpangandoy, sa mga gipangandoy sa kasing-kasing sa ato ang mahigugmaong amahan, alang sa atong kaluwasan. Apan, kung moabot ang panahon nga ang maong mga prohibitions and precepts maghatod na kanato to live phony public persona by means of cafeteria Christianity, kana ganing pilio nato unsay mobagay nato, atong tumanon ang gaan, ato isalikway ang dili, ato ang sundon ang murag musibo sa ato ang gusto niya, magpakabutabungol ta sa mga pagtulunan nga supak sa ato ang katuyuan, mao na tawag og cafeteria Christianity. Kung maabot ang punto nga mao na gitudlo kanato na nakuha nato nini mao nga pagtulunan, we need to revisit them judiciously and under the guidance of the Holy Spirit. Kung mosantop sa ato ang konsensya nga the signs of the time beckons us to reject them, then by all means we need to do so. Some examples are in order here before we end. Pananglitan, kini mga lagda sa pipila ka mga ecclesiastical districts or units of the church nga dili bunyagan ang bata kung ang ginikanan wala makasal. Dili kaslon kung dili maapil sa basic ecclesial community or gagmayng Kristohanong katilingban. Dili makadawat sa funeral maingong tangpunga kung naisugal samtang gihaya. We need to revisit these man-made
disciplinary laws and try to see if the Lord is still pleased with this. Mga minahal, few moments from now, we shall receive the Lord in the Eucharist. Ato siya hangyoon nga inigdawat nato niya, diha sa pagkalawat, iya untang makaplagan ang atong kasing-kasing nga hinlo, angayan nga iyang puyan. Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko, kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Ang gasa sa pagtuo mapadayag diha sa atong mga buhat. Ang matuod nga tinuhuan tiunay, manggihatagon o maluluyon. Kining mga pangamuyo nga atong gipahinungod sa uban makapalig-on sa matang sa atong pagtuo nga gipadayag sa buhat. Busa, magampo kita sa Dios ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan, diya sa diwa sa kaluoy ug pagka maunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan ning atong nasod, nga makabaton sila sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa katilingbanong suliran ning atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nakabaton ni aning COVID-19, nga makabaton sila sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton sa ubang putong sa katilingban, nga makabaton sila kanunay sa grasya sa paglahutay o nga sila mapanalipdan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo,
dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Maluluyon nga Dios, pamatia ang mga pagampo sa imong katawhan nga nagpasidungog kanimo dili sa pulong lamang kundi uban sa mga buhat sa gugmang makanunayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot sa among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a,
kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab ug midaig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa mga martir, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginamit ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubo sang piton taang Dios amahan namo. Sayo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dire ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamisa. Magligo nunta ka namo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
Makaigsunan, harumalikaya nato ang pagpakaroon ingnon diha sa pagsimba sa Dios atong siguroon nga nagkahiusa gyud ang ato ang kasing-kasing ug ang atong mga ngabil. Ug diha sa ato ang pagbuhat sa mga lagda sa atong relihiyon, kinahanglang magkahiusa ang ato ang pulong ug ang atong buhat. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, panalangin ang imong katawhan ug santusa sila aron sa paglikay nila sa daotan ug sa pagpakaaron ingnon. Makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Boc and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.